araw mga bata! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang letrang N. At ang tunog ay N. Ulitin ko, ang letrang N ay may tunog na Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. Basahin ito ng malakas at maliwanag. Ready na ba kayo mga kids? Let's go! A. Na. E. Ne. I. Ni. O. No. U. Nu. A. An. E. N. I. In. O. On. U. Un. Am. Nam. M. Nem. Im. Nim. Om. Nom. Num. Ba. Ban. Be.
Ben. B. Bin. Bo. Bon. Bu. Bun. Bu. Nga. Bunga. B. Ngi. Bingi. Bu. Ngo. Bungo. Da. Dan. De. Den. Di. Din. Do. Don. Do. Dun. An. Nan. En. Nen. In. Nin. On. Non. Un. Nun. K. An. Kan. K. En. Ken. K. In. Kin. K. On.
Con. K. Un. Kun. S. An. San. S. N. Sen. S. In. Sin. S. On. Son. S. Un. Soon. L. An. Lan. L. N. Len. L. In. Lean. L. On. Lon. L. Un. Loon. A. Nas. Anas. A. Nes. Anes. A. Nis. Anis. A. Nos. Anos. A. Nus. Anus. I. Nas. Inas. I. Nes. Ines. I. Nis. Inis. I. Nos.
Inos. I. Nus. Inus. An. Man. En. Men. In. Min. On. Mon. Un. Moon. T. An. Dan. D. N. Then. T. In. Din. T. On. Don. T. Un. Dun. H. An. Yan. Yi. En. Yen. Yi. In. Yin. Yi. On. Yon. Yi. Un. Yun. Na. Nam. Ne. Nem. Ni. Nim. No.
Nom. Nu. Num. A. Na. Ana. E. Na. Ena. I. Na. Ina. O. Na. Ona. U. Na. Una. A. Nan. Anan. E. Nan. Enan. I. Nan. Inan. O. Nan. Onan. U. Nan. Unan. An. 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 En. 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 In. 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 On. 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 Un. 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 Sa. An. Saan? Nasa. An. Nasaan? Ka. Nan. Kanan. Ku. Nan.
kunan, ka, inan, kainan, su, man, suman, na, nana, na, man, naman, na, ana, na, ena, na, ina, na, ona, na, una, mu, na, muna, num, inom, bon, ibon, lan, ilan, lan, ulan, ban, uban, la, man, laman, la, ban, laban, kala, ban, kalaban, la, man, laman, ala, min,
alamin. Inom. Inom. Nim. Tanim. Nim. Itanim. Min. Inumin. Man. Malaman. Lan. Ulan. No. Nuno. Nu. Nunu. Mu. Na. Muna. Mu. Ne. Mune. Mu. Ni. Muni. Mu. No. Muno. Mu. Mumu. Ma. Na. Mana. Na. Nana. Na. Nang. Nanang. Ma. Nang. Manang. La. Mang. Lamang. Ba. Lang. Balang. Bi. Lang.
bilang, bala, kang, balakang, si, lang, silang, la, sing, lasing, na, nay, nanay, ba, na ba, na ba, tan, daan, tandaan, ba, not, banat, bana, tan, banatan, bata, an, bataan, ban, taan, bantaan, bu, not, bunot, buno, tan, bunutan, ban, da, banda, mun, do, mundo, sun, do, sundo, san, do, sando, lin, dol, lindol, san, tol, santol, li, nis, linis, mali, nis,
Malinis. Ni. Mani. Mani. Ka. Manika. Manti. Ka. Mantika. Maki. Na. Makina. Si. Not. Sinat. Be. Not. Be not. Be. Nata. Binata. Bin. Tana. Bintana. Ma. Binat. Mabinat. Tan. Dang. Tandang. Ku. Nat. Kunat. Ku. Not. Kunot. Ma. Kunat. Makunat. Nu. Nal. Nunal. Ka. Nal. Kanal. Ka. Lan. Kalan. Ke. Lan. Kailan? Kai. Lan. Kailan? Ka. Nan. Kanan. Ka. Ban.
Kaban. Kai. Nan. Kainan. Kailan. Man. Kailanman. Ni. Linis. Nilinis. Ki. Nis. Kinis. Maki. Nis. Makinis. Ma. Nay. Manay. Sa. Nay. Sanay. Ta. Nay. Tanay. Ban. Tay. Bantay. Ban. Da. Banda. Bi. Na. Ta. Binata. Ban. Ta. Banta. Iben. Ta. Ibenta. Sin. Ta. Sinta. Kut. Sinta. Kutsinta. San. Ta. Santa. Ban. Da. Banda. San. Ta. Santa. San. Tos. Santos. Kan. To.
kanto, man, do, mando, ma, ni, mani, mano, nood, manood, ma, na, mana, ma, no, mano, min, san, minsan, ba, yan, bayan, ban, sa, bansa, du, yan, duyan. Sino ang nalungkot noong naubos ng mga dagang bukid ang mais ni Manong Kido? Sino ang nalungkot noong naubos ng mga dagang bukid ang mais ni Manong Kido? Masayang ibinalita ni Aling Bebang na ang kanyang anak sa ibang bansa ay mabuti-buti na. Masayang ibinalita ni Aling Bebang na ang kanyang anak sa ibang bansa ay mabuti-buti na. Tinanong ni Teacher Tanya sa kanyang anak kung ano ang kanyang ulam kanina. Tinanong ni Teacher Tanya sa kanyang anak kung ano ang kanyang ulam kanina. Ang binatang kumakain ng kutsinta sa kanan ni Teacher Ana ay sadyang matulungin lalo na sa ibang bata. Ang binatang kumakain ng kutsinta sa kanan ni Teacher Ana ay sadyang matulungin lalo na sa ibang bata. Matinig ang boses ng malaking ibon sa may bandang itaas ng ikatlong bundok. Matinig ang boses ng malaking ibon sa may bandang itaas ng ikatlong bundok. Malalaki, malulutong, makikinis ang balat, at matatamis ang mga bunga ng bayabas ni Kabadong sa bandang bayan. Malalaki, malulutong, makikinis ang balat, at matatamis
ang mga bunga ng bayabas ni Kabadong sa bandang bayan. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Makisali! Isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.